Gipangunahan sa theater group nga Plus 63 Collective ang unang Tipon UAE Artists Roundup Series, usa ka panagtapok sa mga artists sa larangan sa painting, sculpture, literature, architecture, cinema, music and theater ni adtong milabayng bulan. Ang maong tigom una lamang sa daghan pang umaabot alang sa UAE-based Filipino ug non-Filipino artists diin mahatagan sila og higayon nga magpresentar ug mahisgutan ang ilang mga ideya aron sa pagpalanog sa ilang presensya sa rehiyon. Layunin po ng unang Tipon at ng 63 Collective na i-empower ang mga migrant artists dito sa UAE na to take up space in the creative community or the creative ecosystem of UAE. Para sa akin, importante na magkaroon tayo ng espasyo para sa mga Filipino artists sa UAE. Dahil merong kakulangan sa espasyo kung saan maaaring magtipon-tipon at mag-usap-usap ang mga Filipino artists at magkaroon ng pagkakataon na mag-collaborate sa isa't isa. Ang Filipino theater maker nga si Juan Gonzalez, inubanan ni Robert de Guzman, Instructor of Production Management sa New York University Abu Dhabi o professional dance artist nga si Ray Ko, ang mga panel speakers sa unang Tipon. Mitambong usab ang Emirati arts enthusiast nga si Khalid Abdullah nga nagbukas sa iyang gipanag-iya nga art studio gallery, ang Beit Al-Mamzar Art Space para sa grupo. It was the perfect match for us because it's community building and bringing people together is very important for artists' careers, for networking and talking about ideas and building collaborations. And I think that's like the ethos of what the space that we've created was. So Gipasundayag usab sa naisgutang okasyon ang mga obra sa pipila ka visual artist sama nila Patrick Foronda, Ella Orencillo ug Palles family. Ang videographer nga si Bo Daclan mao ang official videographer sa naisgutang okasyon. Ang Plus 63 Collective usa ka kolektiba sa Filipino theater and performance enthusiasts sa United Arab Emirates. Tumong sa naisgutang grupo nga mamugna ang usa ka dakong komunidad sa mga Filipino expats sa UAE sa larangan sa arts and culture. Henry Benis Macahilo, Newsline Philippines. Stay safe.